Good. Okay. Kami? Anam? Big. Water Di pa siya ka maulit tong paimnanan ng tubig. Mga 7 months pa siguro to, no? Kasi di magas. Okay. Nakakuha siguro siya kusog man ang agas. Lagi na. Suko lagi dugoy hungitan. Suko di kay duwi kaunitan. Dali lagi ko, no? Laguan na siguro yung bagyo. Lagi apa lagi? Bagyo dyan. Ngita sa mixed dyan na iwan. May pa dyan to sakdanan. Ako ilaming kuan guys. Lamia ka to sang raincoat. Wadas undoy kaya nagpa-rescue magus mawasakan ano kaya wadi katabang kaya yung raincoat. Ano yung raincoat sa wala ko eh. Kapan ko na nila to. Nasa rin mo pa dyan. Huwag susi sa sakdanan no. Huwag pa dyan sa sakdanan. Ikaw sa live eh. Si Dalton. Si Dalton na sa may nanay. Dalton. Saan sa may nanay? Biro-biro mo ta. Bye-bye. Bye. Bye-bye. Bye-bye. Okay na, nanay. Ping. So, bibili sa tuno. Oh, bye, nanay. Ano, sinilagtibaan. Nakapanood ko na. Hindi ko na naman largo. Ano na dari, maghuwat ni nanay. Masuk yung buhok be. Maligi. Buglos wakwak ni at ang buhok. Pagkatulis na sud guys, muadaw si Za. Tumisod sa magawas para mo muadaw. Aga, aga. Masikin sa'yo magawas sa portan, azawan man. Aga, aga. Ago. I'm back. Back, Dalton. I'm back. Lami kong padang. Lipadan ni Joy. Lipadan na. Wala po kong bukaan na rin sa nalipay ka ning balik. Emang nanay. Bijag-bijaan na na. Ay, Loria. Hello mga kagay. Good morning ninyong tanan. Today is another brand new day. Grabe na lingawa kay pakain kong Dalton ba? Anong ka? Laso pa ni kutsara mga na. Ayun siyaya ko ini. Kanang kuan ko no. Makalingaw ko pakain ba di bahasol. Majol mag di mautro kayo magutro magukod na anda pud. Ingon ko na ko na pa kay lahi na pa pud kay. Kana bitong arda pisihan na bitong magduwa kamulo na bitaw ni jang dagan magkamulo pug ang gukod. So anyway mga kagaya ako rin nabilin. O deho pambi sila kagikan. Kay every morning wala sila manglakaw. Usahay po si Udoy pumaligang mo magsabot. Sabot-sabot ra di magipatay. Okay? Mo na ba magipatay di man sabot-sabot. Kay na may tayong gusto ko ako mulaag. Nang may ko ako sa pelaag ko sa piligan mo. Si Zap magdiga mo. Si Zap gusto maglaag, ako po'y magdiga mo. Bugas pa ko sa dito kay. Si Udoy ni Sadyo ganina og pamalingki ya. Para sa pagkain ni Dalton, carrots, kubasa o patatas pa ni ang napatilaw. Kining kubasa wa pa ni na mapatilaw ni so mo ni ting ipatilaw ni karon gabi na tuog. Green leafy. Yeah. Dahon sa tangkong nga dabong. Diha mo kining comment nga dapat kuno si Rila. Hala, sa jud para na sa baong generasyon karon. Kay ang bagong generasyon karon mga kagahi, nagkinabuhi. Tungod sa mga added nga mga ingredients nga di naman jud pud importante sa tang lawas or makadaot na hino sa tang lawas. So wow na mas maadyo ni nga ni rekanon mangwa gani ko kuan guys karon pali saging dabong kay mao jud ay karaan nga pagkaon sa unang panahon kanang saging dabong bitaw nga inigbuong ni musbong pilit manay pagkaon sa una kuan ra ko nimong murag tinhain ni sa go out so guwa na no na bet tinais guwa wa pa ko kamugon sa bata kato jang part sa tinain sa gawas. So
Katong nas nga sa saging dabong imo tong kuhain kay pero makateka man siguro to pero og blender gamiton pwede ra to kuhain madagmag man to pero maitom man good maitom mag kuhain kay itomon na to color so kuhain na to unja mo to dugdug nga na i-mash nga po blender og gahi jud ka joy blender pero og madarag nga na andos kutsara ra kay aron na po say mausap ni aron practice ni jud hang gums base na siya sa pidya so ag nahitabo magud karon mga gahi ang daghani ng gawas ng mga pagkain bitaw nga kanang hini mo ra daan process na daan so di ito ko mo pagkain dito dana bahala maghagahag kog lapo magdugmug kay kita man jud dalton nga medyo ko anas gani si jaglawas ako una si jaglawas samot si dagdag kadako maubis na si jagpakanan ng mga added sugar nga added salt so kani wala ila sa lasa kay upa pa na sa kay bawg lasa first time gud ni sa mutilaw so para ni na lasa kay ug sa kasuway og asin ug kuan diyan na nagbudag-budag na nato patilawon og kanang asin sukal ang kani guys apa sabay raminan ija harap ni tungkong hugasan magmaadyo kay narabay ka ito isabon. So sa katong mga pareha na diha nga mga inahan, di na i-recommend ng mga Cerelac, mga Gerber, sa panadana nga mga process na. Okay, pwede raman tag magdungag og mga utan. Pero og mga yan na mao pay pagkaon, tag usa-usa sa di sa ni mix-mix, di sa mikos-mikos kay inda og na allergy. Nang tag usa-usa sa ka. Tay karon sa yan, mailhan ni mong nabay mga allergic reaction. Diyan ni kaugma, patatas, tanawon ni mo. Diyan na ni mo imikos-mikos, na na i-mix-mix, o natilawan na ni Jatanan. Natilawan naman na ni Jatanan. Kini na naman kubasa, may pa matilawi. So, ang patilon sa kubasa kami. Diyan sa bulan hagamay nga patatas. May ragat sa kadyo. Mga duha ka kutsara na tablespoon. 2 to 3 tablespoon ra ipakaon sa bata nga gamay. Nga first time panigaan. Diha magito nag-ingon nga dapat kuno si Cerelac. Ladi sa jud. Kay ra pa kunang dabungan ng ilahang mga inaida ng mga digestive system. Nang ating pagkaon nila is kuan. Kanang dili ra bitaw si jama kuan silang lawas. Digest or ma-absorb. Although katong Cerelac kanang mga Gerber dali ra po na digest kay one man pino naman nakaadyo pero ang problema is daghan sila sagol nga mga di na bitaw essential sa atang bata makakus pa no problem kay tungod kay kana bitong para mulas si jawg dugay nga di sa mapan-o so butangan nila og preservatives na daghan na preservatives kay laliwang pagka ibaligja nila ngaron 3 years pa si mo expire so but pasabot grabe preservatives itong gibutang. So, mas maadyo itong fresh and not processed. Agad-agad ang ipakaan sa atang bata. Labi na og maupay pagkaan. Hindi lalim magpakaon ng batang gagmay. Kay aradod ka agad kaputi. Agad ang pagkain. Pero, okay lang. Kaya para po silang kaaduhan. Hapon kipatilaw sila itong gapon ng rice. Lata ang rice, gahapad ng blender kay rong di sila magkuan, lagtukan. Kaging ko pasa mga kagahi, mga netong sagol karon sa ito ang breakfast ni Dalton. Tama na ni sa dinner kay kuan man unja ito lamang pong sagulan ng jaglain. Kay arang makatilaw sa tanaw na ito, di ba dyan mo allergy na ni? Gamay ra kaadyo guys, kanang nga na rajud. Yang di masayang kay sunod na po ni adlaw. Kari ra kamaja dia. Mo ni ang ibutang sa rice na mo. Kamay ra kaadyo kay aron di madaot. Pwede ra man dyan ni ikuan tanan i-blender dyan sa sarip pero mahadlok hapon kumadyo jud kaya na luto. First jud ka niluto ba. Ang butangan gamay kaadyo. Gamay kaadyo nga rin kay ingan man si Doko. Pakadang ko ng mga yelo. Mailo ko na pagmata. So, atong butangan gamay patatas kaya nakatilaw naman po si Dani. Gamay ra gyapon kaadyo. Karira. Haling ko agpanit ang gamadjara. Mao ra ang ipang butang sa ang dinangag. Pamahaw ni Dalton ang gamadjara.
di pa ganit sa mahurot ni kay madaghan naman ni ugi mash na. So ana ra guys. Nga na ra guys, daday tangkong dia. Udlot ang gikuha kay ang humok siya haring apple food. Kay arong na pa sa green. So mani pamahaw ni Dalton today. Usa ka kubasa kahiwa. Usa kahiwang potato og tangkong pero kani di ni mahurot. Tulo man ni kadaon tama na ni panihapon niya. I-mix na mo ni jam papahaw. So pero depende rin ninyo mga inahan o gusto mo maghago-hago, gusto mo dali ra. Kaya naman lagi po yung mga inahan nga busy na. So mga nang pili na laman sila datong pinaingato nga style. Ako kay wa man po ko gibuka. Nara man po ko dami. O naa man po ko gibuka pero hana lang may sacrifice para sa bata. So nga naman sa guys, dini jang isabay og pabukaw kanang duha karon dyan na rin kay malatag sa mga. Ano, pinadaldong agriya. Ako ra day karon mahagahay kay si Yaya Queen ito sa ubay. Aw pamantuan mo adto tug ubay siya kay. Naman sila piot ha purpose apil man na sila. Luwid pang to kaadyo. Masalbuon sila gabi kay gahapon sa palis ag ilahang kanding gibinuangan. Aluja lagi sa kanding kay ko ag tiil malap na. Naluoy lamang gadyo ko kanding siyempre naluoy po ko nila kay diha ko tus Domingo gipalit bali 2 days pa tuto nila napalit ang kanding kaya sila gaming kwarta ila lagi pang gipuhunan og kanding kay paanaken sos na sa pangagipatay man hinuon ja gikuha na sa dugtiil nagboy order dito gibilin ra pa dito sa unahan ra pa daw tapad ra dito sa gilugwajan ja medyo natinga sila ba kay sa kadugay-dugay nga nalag binuhi-buhig nilugoy-lugoy dito wa man jud sila ako ana binuangi katunay sila gibinuangan sa ilang bagong pinalit so murag hang duda guys basig na asisay connection sa mga tag-idsa sa gipalitan basig na ay nagdumot nila or whatever it is wa ko kay ba harap tong pangkuan ba harap tong pangagpas ba arang luod sa lagi jamo tug hapon ang ibanan sila dito mi sa police station gipa-record kay maabot ra man nagtayong mahibaw-an manggawas ra man ang mga istorya na at least na record na nay suspect patawag na uy hakang daw itong gilabog isang taklob sa isang bibiron naluoy yung tampog ko kay aran tampong paitan na yan na bisag barato-rato ilahang palit sakit kaya pusdughan pilde gapon sila 2,000 ba to milutso kay kuan man nakahangjo ra man sila saya nga lagi binuhi luoy lang pagkaado bisan pagbarato ra kuno kantidad to aral uja kanding dira nasakitan ko nagtan-aw nga nabuyod sa nga napatay ang paa dari ilaksi o anay paasa nagkadugo ang uja lagi makaingan ako nga buang sa mga tao dato pikas baryo mga kabaw jud tong ila baka mo nang ning ko nga hala ipablatter ka dinan ninyo kay unjag lain na pong buhion ug baka nang ay kabaw nga na mga kuyaw naman na dagko naman na kuyaw na nang ingan na ay sorry dagko ko kaapas sumanang delikado ka adyo na daot na mga tao dili puro na naman krimen pati sa mga mananap krimen pati sa mga tao krimen no mura jud tagway presidente imingaw jud ko ni Tatay Digong kadtong panahon nga ijaha pa wa kasi yung tao magpataka na nagkuan-kuan kay mahaglok tigwa impas karon ka ay yes nakapatay ko ya ay milingaw jud ko da nang kuan na jud unsa makagahi gahapon mo lakaw man ta mi wa ni medyo og lakaw kay kanang niabot mas teri na rin si Isaac si Ate Ali dyan daghan na yung mga chika-chika bito yung hana wa ko kapalit sa ang maintenance so agang gitake nga maintenance ganina is last na laman to madjugin sa kundi kay maadtog ubay lagi karon na laman po ang gipada kay na may magkiri drug dito ato magkiri magpapalit kay kasagaran sa gagmay nga pharmacy wa nang tos mercury kay og digan tos rose kay murag na adjud ba kumpleto ba ito nagpada ako salamat po ko kay di na ko makabiyahe kay gas gasolina magmotor man ta mi undoy si undoy ra man ta kay papaliton na ingon na po ko uban na lamang po ko kay palit na lang po ko unsa may kinahanglan ni ana jawa ampun madadyon jay na sunod na laman uy ano may padang ko ini so moapas dito ang undoy ni Delton pero before ko maapas is manghugas ako daan sa isang mga bottles